Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Lalaki nga nanghulga nga mamusil sud sa dakong Universidad sa Dan San Siangco na dakpan. Suspitsado nagmahay dan sa pagdaog cellphone sa mga tunghaan sa Dumanhog. Gilidkas. Duha ka mga kawani sa Cebu City Sports Complex nagpositibo sa paggamit o ginadiling droga. Paghatag og pahalipay sa mga ginikanan nga nagpabakuna sa mga anak batok tipdas gikonsiderar sa Kapitolyo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes Tikling, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, lalaki nga nanghulga nga mamusil sud sa dakong universidad sa Dan San Siangco dali nga nadakpan sa Parian Police Station. Responsable nagmahay siyang gibuhat ug miawhag sa publiko nga hunahuna-on sa makadaghang higayon o na-share ang online. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Dali nga nadagpan sa Parian Police Station ang usa ka lalaki nga graduado sa kursong culinary nga magitumbok ng hulga nga mohimo og pagpamusil sa sulod sa usa ka dako nga universidad nga nabutang sa Dalan San Siangco sa Barangay Camagayan kagahapon sa 8:50 sa buntag. Ang nadagpan gilang nga si Alias Renz, 20 anyos, taga sitio Manggahan, Barangay Tabok sa sulod sa Mandawi. Sa investigasyon sa Parian Police Station sa Cebu City Police Office kanang hulga ang suspitsado pinagi sa pag-comment ini sa usa ka live sa TikTok nga mamusil siya sa sulod sa campus sa Tungaan. Amo nga pagpanghulga gi-report dayon sa kapulisan sa sulod sa Sugbo nga mahinungdan nga mihimo dahil sila sa ilang investigasyon ug nailhan nila ang maong nga tawo dinhi nasuta nga nani nagpuyo sa sulod sa Mandawi ug nakigalayon usab sila sa Mandawi City Police Office aron matultulan ang balay niini. Ang kabanay sa suspitsado ang gibutyag ngadto kini sa Puro Islas Camotes nga mahinungdan nga nakigalayon na usab sila sa kapulisan sa maong lungsod. Pagka alas 8:20 kagabi ilang nadagpan ang suspek sa Purok Manga, Barangay Altivista, lungsod sa Puro Islas Camotes ug gidala dayon ni sa Parian Police Station. Giangkon sa suspitsado nga siya ang nag-comment sa TikTok live apan alang niya usa lang kadto ka komedya. Miangkon si Renz nga nagmahay siya sa iyang gibuhat dungan sa pag-awhag sa publiko nga dili sundon ang iyang gihimo kay mapasakaan gyud kini kaso. Lagip siyang awhag sa mga batan-on nga una-hunaon pag-ayo kung mo-post sa social media kung dili makadaot kini ug dili ba makamugna og kahadlok sa kadaghanan. Giandam na sa Parian Police Station ang kaso sa kadapasan sa Republic Act 10175 kon ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Arnold Bustamante, CCTN News. Sakop sa gang nga nangatang og mga batan-on og namusil dool sa tunghaan sa Basak sa Nicolas ning dakbayan sa Sugbo na dakpan. Kini nga naalarma usab sa gipahigayon nga hot pursuit operation sa kapulisan. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Dali nga nadagpan sa kapulisan ng 21 anyos galitaw nga gitudlo nga nangatang og mamusil sa laing nga batan-on dool sa tunghaan sa Dan Cabreros, Corner El Gabuya, sakop sa Barangay Basak sa San Nicolas, dakbayan Sugbo kagabi. Ang nadagpan mao si Adrian Salta alias Amang, usa ka pintor nga residente sa Sitio Alegre sa nasgutang barangay. Sa initial nga investigasyon nakahatag og kakuyaw ug kabalaka ang gibuhat ni Salta tungod kay naatol ni nga nanggawas ang mga estudyante sa Night High School. Mato ni Oliver Cabaluna, ang chief tanod sa Barangay Basak sa Nicolas, nga
nag-abot ang grupo ni Salta o grupo sa ihaunta nga pusilon kag ito ang mga sakop sa gang. Mayo na lang matod pa ni Kabaluna na walay naigo sa pagpamusil og dali ra kini nga nadakpan sa mga pulis nga naa sa duol na destino. Dugang sa tanod nga usa si Salta sa mga badlungon nga batanon sa ilang barangay ug daghan na kini atraso. Giangkon ni Salta ang pagpamusil ug matud niya nga igora siya nga mibaos kay gidunggab sa mga grupo ang iyang igagaw. Nasakbit sa mga pulis ang usa ka kalibre 38 nga pistola nga dunay tulo ka mga bala ug usa ka basyo. Kasong attempted murder ang ipasaka sa kapulisan batok sa mga suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV News. Cebu City Councilor Dave Tumulak mihangyo sa mga ginikanan nga mudangop dayon sa mga otoridad kung adunay hulga sa eskwelahan. Subay kini sige patumang class suspension sa duha ka mga tunghaan sa Basak San Nicolas karong adlaw. Ang kasayuran nihatod ni Gian Navarro. Gihangyo ni Cebu City Councilor Dave Tumulak ang mga ginikanan nga musumbong dayon sa mga otoridad kung makadawat manog hulga sa eskwelahan. Kini ang nimong panawagan human nga gipatuman ning adlawng Huwebes ang class suspension sa Don Vicente Raman National High School ug Elementary School. Hilabihang kalisang ang naangkon sa mga ginikanan ug magtutudlo human masayod sa nitubong pagpamusil niya tong Miyerkules sa gabi sa Barangay Basak San Nicolas. Nadakpan ra sa mga otoridad ang responsable sa mga insidente. Nasuta ni Tumulak nga gihimakak sa responsable sa pagpamusil ang giingong pagpanghulga ngadto sa eskwelahan. Akong nahinabi ang suspect og iyang gipanghimakak ang maong mga report nga doon na siya planong dautan sa estudyante diri sa Don Vicente Rama High School. Iyan ang gipanghimakak ang tanan. Inungdan nga dili na ta angay mabalaka itang mga ginikanan. Isip chairperson sa City Disaster Risk Reduction and Management Council nakahigayon sa pagpakisayod si Tumulak sa kahimtang sa tunghaan. Miabag usab ang mga barangay officials aron pagsiguro nga luwas ang palibot. Mao mi painumdum si Tumulak sa mga estudyante o ginikanan nga likayan ang pagpasapasa sa mga mensahe sa pagpanghulga online. Andam hino ng mga otoridad sa pagsusi ug paghimo og dinaliang intervention. Paliguro namo ninyo nga ang dakbayan sa siyudad Sugbo lakip na nga itong mga kapulisan o nga ito ang barangay Basak Pardo, pinaguluhan ni Kapitan John Tumulak. Magbantay sa atong tagsa-tagsa ka mga eskwelahan pagsiguro nga luwas ang inyong kabataan. Sa laing bahin, may pasalig ang kadagkuan sa Sacred Heart Ateneo de Cebu nga walay bisan unsang hulga sa seguridad nga nadawat ang eskwelahan. Matod sa gipadalang pamahayag nga gisiguro nila ang tumang kaluwasan ngadto sa tanang mga tinunan magtutudlo og kawani sa tanang panahon. Gipanawagan nila ang publiko nga inay nga magpakatap sa bisan unsa mga hulga. I-verify kini sa mga hingtungdan aron dili mo sangput sa kakuyaw ngadto sa tanan. Gian Navarro, CCTN News. Senador Erwin Tulfo mihangyo sa mga ginikanan nga makig-istoryahan kung pagig-istoryahan ang ilang mga anak ilabi na sa kahimtang sa ilang pag-eskwela. Atol kini sa gihimong hearing kabahin sa nitabong pagpamusil didto sa Zamboanga City. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Gian Navarro. Gihangyo ni Senador Erwin Tulfo ang mga ginikanan nga pakigistoryahan ang ilang mga anak, ilabi na kung aduna ba sila'y gihambing suliran sa pagtungha. Subay kini sa padayong investigasyon sa mga otoridad ug ubang ahensya bahin sa nitubong pagpamusil sa Ateneo de Zamboanga ning simanahalang. Tungod sa mga panghitabo, giulagway ni Senador Erwin Tulfo nga napakyas ang tanang sektor maong nipalabi ang kagubot nga nisangpot sa grabing kakuyaw ngadto sa uban. Mao may nungdan ang pagpakabana sa mga ginikanan bahin sa performance sila mga anak sa eskwelahan ug kung aduna ba'y problemang gibati aron mahimuan og kasulbaran. Siguro po once in a while we have to say kumusta anak, di ba? I mean, over dinner, over lunch, or during weekend. Just ask our child. This should be a lesson for everybody, for every parent attending here and listening to this hearing. Please
please talk to your children, talk to your child. Kung nag-iisa po yan, you think he's okay or she's okay, para malaman ho ninyo what's going on inside his or her mind. Usa sa mga gipagsusi sa gihimong hearing sa Senado mao ang posibleng kakuwang sa seguridad sa habig sa eskwelahan. Ilabi na nga usa sa mga anggulong gitutukan sa PNP kung nganong daling nakalusot sa security check ang tinun-an nga naidalang armas niadtong Martes sa buntag. Padayon usab ang forensic examination sa PNP bahin sa cellphone sa minor de edad nga gitumbok nga responsable sa pagpamusil. Samtang giduso ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagpatuman sa social media ban ngadto sa mga nagpangidaron og 16 anyos pa ubos. Sa Saka Radio interview, nagkanayon si Gatchalian nga adunay dakong impluwensya ang internet sa nimong kinaiya sa tao ilabi na sa mga bayolenteng duwa. Sunod semana, mupahigayon ang Senado og debate bahin sa gidusong balaod nun. Gian Navarro, CCTN News. Mental health o psychosocial support sa mga itinun-an paligunon sa syudad sa Mandawi. Ikatakda usab nga pahigayon ang meeting uban sa mga ginikanan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nakigtigom kagahapon ang lokal nga kagamhanan sa syudad sa Mandawi. Pinanguluhan ni Mayor Tadeo Junki Wano uban sa Department of Education, Mandawi City Police Office, Mandawi City Substance Abuse and Mental Health Office ug uban pa. Nasabutan nga gawa sa pagpaligon sa seguridad sa mga pampubliko ug pribadong tunghaan sa syudad. Tinguha usab nga paligunon ang mga lakang alang sa mental health ug psychosocial support sa mga estudyante. Lakip sa nahisgutan ang pagpatuman og mga orientation kabahin mental health sa mga estudyante. Lakip na ang pag-ila sa mga kausaban sa pamatasan sa mga bata nga mahimong timailhan nga nagkinahanglan sila og tabang. Ang SAMSO gikatakdang mulusad sa mental health hotline karong Setyembre. Wala gita naiuban na few nga mga guidance counselors sa mga public schools karon muna sa ato ang SAMSO or itong mental health office, mag-launch ang mental health office na to this coming September. Then, muna na ningayo sila og additional mga 3 ka psychometricians kay mao man mo cater pod especially sa kanang mga yani nga cases sa mga depressions or sa mga bata nga in trouble. And then ni okay si Mayor nga mo-provide siya 3 psychometricians so really to address these issues. Dugang pa ni Edgar Espina, Administrative Officer sa DepEd Mandawi, nga giplano usab ang pagpahigayon og mga seminar alang sa mga ginikanan o giapil sa Parents General Assembly ang mga topic bahin sa maayong pagginikanan o hustong pagdumala sa mga problema sa mga bata. Gipasiugda ni Espina nga gikinahanglan ang panaghiusa sa mga ginikanan og magtutudlo aron matabangan ang mga bata nga malikay sa kadaot, mulambo og mahimong maayong kontribusyon sa katilingban samtang ang maayong paggiya magsugod sa panimay. Nagkadaiyang lakang ang gipatuman sa Mandawi sa pagpaligon sa seguridad. Lakip na ang pagpakatap og mga pulis sa matag eskwelahan nga gisugdan miaging tuig. Ato ang mga students o ato mga schools na nagud na mga police visibility diha naka poste. And then karon no sa mga recent incidents just like in Tacloban pag June na atong nagdungag ta og lunchtime and even sa nighttime kay na may mga night classes. Giplano usab ang pagpalit og mga metal detectors. Aduna usab Zoom live monitoring ang kapulisan sa mga eskwelahan og pakigalayon sa ubang ahensya. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, ban sa pagdaog cellphone sa mga tunghaan sa Dumanhog, gilibkas. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay.
laom ko. Usa ka misyon sa gugma ug paglaom alang sa ato ang mga igsoon. Nga halos nawad ana og pagtuo sa ilang kaugmaon, daghan kanila ang nag-antos sa kalisod ug kasakit. Apan pinaagi sa gugma sa Ginoo, atong gipakita nga adunay mga tawo nga andam mutabang sa mupadayon ug paghatag ug paglaom. Ang tinuod nga gugma walay pili, bata man, tigulang, pobre man o adunahan, bisan pa sa mga mananap nga nagkinahanglan o kaluoy o pag-atiman. Kutob sa atong mahimo, magtinabangay kita sa paghatag o kahayag sa ilahang kinabuhi. Busa, mga igsoon, hinahot nga ablihan nato ang atong kasing-kasing sa pagtabang sa uban. Ang inyong gamay nga tabang mahimo ng dako nga paglaom alang sa nanginhanglan. Kamo mahimong instrumento sa gugma o panalangin sa Ginoo. Kini ang programa nga Gugma Mo, Paglaom Ko. Daghang salamat ang inyong alagad si Miss J. Nangita ka ba og wellness consultation o preventive health support? Ang ozone po will help, no? So pinapapasok niya kasi po ang oxygen sa cells. So there will be improvement po ng cellular function and reduction. When your blood are full of oxygen, well saturated with oxygen molecule, there are best outcome. At imano nato ang atong kahimsog pinaagi sa husto nga konsultasyon sa lisensyadong doktor. Some people, they are well versed with nutrition, but for others, they have very little idea of what the basics of nutrition are. At kaya with ozone therapy, kung makakatulong ito para mag-shrek yung tumors natin. Para sa professional consultation o general wellness services, bisitaha ang Ozone Med Wellness Clinic branches sa Davao, Bacolod ug Cebu. Siguradong pagkain sa buong bansa, masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa, masaganang Ani o kita. Season 7. Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo, for your internet connection and for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo, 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 offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Sinisibo Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibo Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. You're giving your all in His glory, touching each heart and soul by spreading His words and wonderful deeds that send forth His kingdom.
PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglambikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7, makakasong padayong isuway at taganong katinawan, pinahagid ng maong tulumanon. PRO7 Action Files. Atong kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Balik sa atong mga balita, ban sa pagpadala og cellphone sa mga tungaan gilibkas usab ni Mayor Kundumanhog Mayor Gungun Hika aron maggamit sa pagtawag sa mga ginikanan panahon sa emergency. Samtang mga armas nga way lisensya o gikinahanglan nga i-renew gipa-surrender sa mayor. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Gilibkas na ni Dumanhog Mayor Efren Gungun Hika ang lagda sa pagban sa pagdala og cellphone sa mga tungaan sa ilang lugar. Kini aron nga masiguro nga bukas ang komunikasyon sa mga tinun-an ug ingon man sa mga ginikanan niini panahon sa emerhensya. Kini mo'y gipahibaw ni Hika subay sa laing insidente sa pagpamusil diin nalambigit ang usa ka junior high school student sa Ateneo de Zamboanga nga mikalas og duha ka kinabuhi. Gipasabot ni Hika nga ang lagda pagban sa paggamit og cellphone sulod sa tunghaan. Gituyo kini aron nga masiguro nga dili mabalhin ang atensyon ug focus sa bata sa mga makita diha sa social media ingon man sa games atol sa klase. Bisan pa niini, gibawal gihapon ang paggamit og cellphone sa tanang tunghaan sa oras sa ting klase. Giawhag sab ang mga magtutudlo nga mogahin og storage box isip taguanan sa mga cellphone sa mga bata panahon nga mosulod sila sa classroom. Mahimo hinuon nila kining kuhaon kung mahuman na ang klase. Gawas ni ini, gimando sab ni Hika ang voluntaryong pagtugyan sa armas sa sakop sa kapulisan sa Dumanhog aron nga masiguro nga masuta kung kinsa ang mga tawo nga namuyo sa lugar nga dunay armas nga lisensyado o expired na bakaha ang lisensya ni ini. Gipasalig sa mayor nga walay kaso nga ipasaka bato kanila sanglit ibalik kini ugaling makumpleto na ang pagrehistro o renewal ni ini. Apan gipahimangnuan niya ang mga residente nga dili huwaton nga ang kapulisan pa ang mukuha sa ilang mga armas. Pinasubay sa search warrant nga posibleng mag-atubang na hinuon og kaso kun magmagahi. Gipasabot ni Hika nga ang maong mga armas may usa sa posibleng gamiton unya sa mga minor de edad nga mobuhat sa makakrimen. Tungod kay mao ni rason no nga ang mga bata dunay kapasidad makabuhat og dili maayo pinaagi sa armas. Gihatagan ni Hika og tagal ang mga residente, negosyante ug uban pang sibilyan sa lungsod hangtod karong Agosto 25 alas 5 sa hapon aron pag-surrender sa armas niini. Deadline is August 25. Pag August 26
Ibaw mi namilistahan kung kinsay dunay mga armas, makuha po ang listahan sa dunay mga rehistradong mga armas nga wa na nila maparehistro balik. RV Veloso, CCTN News. Nagpositibo sa paggamit o ginadilig drugas ang duha ka mga kawani sa Cebu City Sports Complex human gipailawom sa surprise drug test. Kini ang result sa gihimong drug test kagahapon ngadto sa 330 ka mga trabahante sa Cebu City DRRMO, Cebu City Sports Center ug sa buhatan ni Kunsel Dave Tumulak. Mismo mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA-7 ang nangunay sa maong nga drug test. Uban ang taga City Office for Substance Abuse Prevention. Samtang gipatawag sa syudad ang laing usa ka empleyado kinsa absent sa gihimong drug test. Pinasubay usab sa mao nga lakang nga drug-free workplace program sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Laing siyam ka mga barangay sa Central Visayas ang gideklarar nga drug cleared sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa ang labing daghan nga barangay nga drug cleared mao ang probinsya sa Bohol. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Moabot sa 1,640 na ka mga barangay sa Tibok Central Visayas ang gideklara nga drug cleared human laing siyam pa ka mga barangay ang nakapasar sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kun ROCBDC nga gikonvene atong Agosto 14, 2026 sa 2,312 ka mga barangay sa Region 7. Moabot na lang sa 636 ka mga barangay ang drug affected samtang 36 ang gideklara nga drug free sa siyam ka mga barangay nga miduso silang implementation ug accomplishment sa committee pinagi sila nga tagsa-tagsa ka Anti-Drug Abuse Council kon Badak Chairperson. Usa niini gikan sa probinsya sa Sugbo nga mao ang sangat sa San Fernando, 7 sa lalawigan sa Bohol nga mao ang Palo, Botok Occidental, Calvario, Tangkasan Norte, Tayong Occidental, Tayong Oriental ug Tokdug Dako dito sa lungsod sa Luay samtang usaw-usab sa Dakbayan sa Mandawi nga mao ang barangay Luok. Atol sa deliberasyon ang tanang siyam ka mga barangay pulos giaprubahan ang ilang drug cleared status samtang ang komitiban mi review usab sa 350 ka drug cleared ug 20 ka mga drug free barangays. Ang tanang 370 ka mga barangay na suta nga mituman sa tanan nga gi-prescribe nga parameters ug manampuson nga napabili ng ilang status nga drug cleared. Ang ROCBDC gipanguluhan kini sa PDEA uban sa DILG nga may vice chair, DOH, PNP ug ang LGUs nga may nagsilbing member. Arnold Bustamante, CCTN News. Konsehal Harold Kendrick Go mihangyo sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD nga himuong makiangayon ang bayranan gikan sa mga konsumidor. Labi na ang nasinati usab og ubang dapit sa Cebu City nga hinay ngadto sa way agas nga tubig sud sa pipila ka adlaw. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gihangyo ni Konsehal Harold Kendrick Go ang Metropolitan Cebu Water District nga himuong makiangayon ang bayranan sa tubig ngadto sa ubang mga konsumidor sa Dakbayan sa Sugbo. Subay kini sa reklamong nadawat gikan sa mga consumers nga halos putol-putol hangtod sa way agas ang tubig sa ilang dapit sud sa pipila ka adlaw. Resulta kini sa gipatumang rotational brownouts diin naamong ang mga planta sa tubig mong apektado ang paghatag og igong supply. Gitumbok ni Go ang kamanduan sa Local Water Utilities Administration kun LOA di nakalatid nga walay ipatumang disconnection ngadto sa mga konsumidor nga nakasinati og walay agas sa tubig. Ipatuman unta kini kung walay tubig sa ilang dapit sud sa 15 ka adlaw o sobra pa. We also received a copy of the memo and gi-file sa dato ni siya nga resolution sa council ng katong memo nga gi-issue nila. And they are willing to comply. So ilan na nang itangtangon na nila ang mga minimum charges sa katungwa sila nakahatag og water supply within 15 days or more. Katong Enero, gihangyo ni Go ang MCWD pinagi sa resolusyon sa konseho nga i-review ang kasamtangang matang sa bayranan ilabi na ngadto sa mga konsumidor nga walay agas ang tubig sud sa taas ka panahon human sa nangagi mga katalagman. Ilabi na nga gipangayuan nila kini og water fee og franchise fee matag buwan. Kung tumanon man sa MCWD ang hangyo sa konsehal, buot niyang ipaagi ngadto sa refund. Siya, basta naa sila naay mga bills gani nga zero consumption because wala gi agas ilang area for 15 days or more,
at least makibaw mga tao nga pwede na sila dili mo bayad ang water fee o franchise tax. Tun-an sa MCWD ang nimong memorandum circular gikan sa luwa una kini ipatuman. Matod sa gipadalang pamahayag, gisiguro sa MCWD nga sakto o consistent ang pagpatuman bahin sa makiangayong bayranan sa tubig. Subang dapit una pa ipahibaw ngadto sa publiko ang sunod nilang lakang. Alang kini sa mas matarong nga serbisyo ngadto sa tanang mga konsumidor. Gian Navarro, CCTN News. Cebu Provincial Solid Waste Management Board nagtigom aron mohimo og lakang pagsulbad sa problema sa basura sa lalawigan sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Gitigom ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang sakop sa Cebu Provincial Solid Waste Management Board kun CPSWMB aron nga hisgutan ang dugang mga lakang nga makatabang sa insaktong pagdispose o paglabay sa basura sa probinsya sa Sugbo. Ang tigom nga gipahigayon karong adlaw naghisgot sa formal nga constitution sa CPSWMB subay sa Executive Order No. 3 Series of 2026 nga giluwatan ni Baricuatro. Kini magtabang sa probinsya nga adunay insakto nga framework nga sundon para sa sanitation, waste reduction, segregation, recycling ug composting nga mahimong ipatuman sa mga panimalay, patigayon, tunghaan ug tourism establishment sa lalawigan. Gihisgutan sad niini ang proposed resolution nga nag-awhag sa mga lokal na kagamhanan luko probinsya sa Sugbo. Regular nga pagpatuman usab ingon man pagsumiter sa ilang solid waste management status report. Kini aron nga mahatagan og solusyon og alibyo ang mga lokalidad nga nagkinahanglan og dugang abag sa kagamhanan. Ilabi na ang mga waste disposal facilities, sanitary landfills ug waste to energy projects nga gikinahanglang hatagan og pundo ug insaktong plano. Una nang ang mipadayag ang Department of Environment and Natural Resources kun DENR 7 sa ilang tinguha nga matarong kini paghanay pinasubay sa aktual nga gikinahanglan og suliran sa mga residente sa probinsya sa Sugbo. RV Veloso, CCTN News. Site clearing sa gitukod nga bag-ong Mandawi City College o Cebu Technological University gipahigayon o gikatakda ng sugdan ang konstruksyon sa maong nga proyekto. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gisugda na ang clearing operation sa Norquez Park alang sa pagtukod sa 8 kaandana nga building sa Mandawi City College ug 3 kaandana nga building sa Cebu Technological University. Giinspeksyon ni Mayor Tadeo Junki Uwano ug Congresswoman Amary Loli Papuano Dizon ang lugar kauban ang mga arkitekto, engineers ug mga opisyal sa CTU aron hisgutan ang mga kinahanglanon sa pagsugod sa Phase 1 sa proyekto. Matud ni City Administrator Attorney Gonzalo Marigon Jr. nga na-bid out na ang proyekto ug aduna na kini contractor. Gikatakda ng sugdan ang konstruksyon nga ipatuman sa Department of Public Works and Highways o gi-monitor sa City Engineering Office. Pero DP mangguna wala may ato ang city is a recipient sa support sa national government in so far as tukod sa building. Ang kami ng city, of course, ang site. Later na human na sa building ang mga interior na facilities ang city na. Ang kagamitan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ana sa Norquez Park ang gibalhin sa karaang North Bus Terminal. Kuan natay budget ana sa supplemental budget nga paninduton po to dito. Pero di na takahuat ba kay musugod naman diri ang FCC, gibalhin na lang gid sila dito. Make do kung sa space niya later on once mahuman ma-bid out na to ang rehabilitation sa building. Manindot na po to dito sa North Bus. Ang kasamtangang campus sa MCC nahimutang sa compound sa City Sports Complex sa Barangay Sentro. Ang bagong building gikatakdang mahuman sa tuig 2028. Kini gilaumang makaakomodar og doble sa kasamtangang populasyon nga 2,200 ka estudyante. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, paghatag ug pahalipay sa mga ginikanan nga nagpabakuna sa mga anak batok tipdas. Gikonsiderar sa Kapitolyo. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47.
Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugbil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-puyab na ka? Kinsa man ako ang masakitin ako din ay karoon ang kinsa! Kung si buti mo'y pasabot na di. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o ka na imong mga babae. Kasuko. Yung ano pa? Ano itang ka ni Papa? Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handuman. Wailaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Hanap na. Tunog na unlod na. Balik sa ato mga balita, gisiguro sa Danau City Government nga makapanginlabot ang mga nanimuyo sa mga programa o guban pang inisyatiba sa syudad pinagi sa Freedom of Information Ordinance. Gibansay ang mga kawani gikan sa nakadaiyang mga buhatan sa LGU bahin sa paghatag og mga mahinungdanong kasayuran ngadto sa katawhan. Gikan kini sa pagproseso sa mga request hangtod na sa pagpanalipod sa mga sensitibo nga impormasyon bahin sa programa sa syudad ug uban pa. Gipasabot usab nila ang uban nga mga implementing rules and regulations kabahin sa gibatuman nga FOI nga ordinance sa syudad. Gipahinumduman ni Mayor Nito Durano ang mga kawani nga adunay katungod nga masayod sa ang matag konstituente sa mga mahinungdanong lakang sa lokal nga kagamhanan. Gikonsiderar sa Cebu Provincial Government ang paghatag og palipay o incentives ngadto sa mga ginikanan human nga nabakunahan ang ilang mga anak batok sa tipdas. Matud ni Capital Health Consultant Dr. Elise Nicole Catalan nga madugangan kung nadugayan ang mga healthcare workers sa pagpasabot ngadto sa mga ginikanan bahin sa benepisyo sa measles rubella vaccine. Ilabi na nga naghaylo ang mga uban nga mga gipakatap sa sayop nga impormasyon sa diha sa social media bahin sa gingong kadaot sa bakuna. Apan bisan pa man gipangitaan kini og pamaagi sa Kapitolyo aron gawas nga malamdagan ang mga ginikanan, madasig usab sila sa pagsalmot sa measles rubella supplemental immunization activity.
Padayon usab ang monitoring sa Provincial Health Office sa padayong pagpamakuna diha sa kalungsuran. Lakip na niini ang pagkuha og mga feedbacks gikan sa ubang mga healthcare workers kung unsa man ang nahimong dagan sa vaccination program sa gobyerno. Gipahimuslan sa mga residenteng apektado sa rockfall ang low-cost housing unit nga gitanyag sa Naga City Government. Gitonol ni Mayor Valdemar Chong ang mga panimay ngadto sa 56 ka mga pamilya sa syudad kagahapon. Lakip sa mga qualified beneficiaries ang mga pamilya sa Barangay Uling din giguba ang ilang mga panimay sa nangligid nga mga bato sa miaging tuig. Matod ni Chong nga mikabat usab hangtod sa 200,000 ka pesos nga kantidad sa matag panimay nga gitukod alang sa mga nanimuyong wa tarong nga kapuy-an. Gisugdan ang maong housing program niadtong 2025 nga adunay initial budget nga 28 million pesos gikan sa syudad. Gilauman nga mahuman ang 168 ka mga panimay karong tuiga. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47 sa nga ni Attorney Danica Caballes Tikling. Ako si Dennis Tabar. Hangtod ugma dinigyapon sa inyong paboritong tulumanon, Sayre 47. Your song, Your music. your listening pleasure.